Oo, sige. Ay, tayo na, ako'y mumungutana, ako po'y mutubag. Sige lang. Kung basahon niyo mumungutana. Gika kang Jarius Peter Pugoy. Sir, how to be you po? How to be me? Just be natural. Ayaw pa makak, ayaw pag gatik-atik, ayaw pag plastic-plastic. Magpakatotoo ka lang and you will be me. Mauna ako. From Joseph Mario C. Quijada. Turang Paklans kauno ninig kagabi. Paklans ba gihapoy tawag? Pak dinner na kay gabi man. Pak dinner. Pak dinner. Gigagang Boniver Campo Redondo. Kano sa aka first nagpaupaw sir? Na. Di na ko hinumdum basta magsige mo paupaw kaniadto nga kuan kay pamilya kong bukod ka ng nipis na o butubo nilad na ako ba na salang-salang ba so nilad na ako so muna gini pa upaw na ako siguro ranggo pagkukuhan siguro mga major siguro nagpaupaw na ako pero sa'yo butubo so karoon na ning nag-general na ko perminti na ko na clean shave na yun perminti every week na once a week paupaw ko gigagang Rodel apaw sir igunsa man nimo igunsa man mong Jason Statham o Vin Diesel anggid lagi mo unsay naa ninyo nga sikat lagi kayo mo kining ulo mo ni karon gitawag nga pambansang ulo mo ni pambansang ulo karon dila ni pang Hollywood pangbansang ulo na ni gagang kiwi as ice cool as ice day. May discount ka ba pag ikaw bumili ng Mr. Clean? Naku, wa ko'y discount ini kay powder man ako ginapalit, dili man barita. Gigang kang Israeli Lusada, Toledo. Sir, pila ang Mr. Clean? Balik-balik mo ng Mr. Clean nga. Ay, tayo. Balik-balik mo ng Mr. Clean na. Sige lang. Amo, tagpilang pangutana mo dito sa grocery. At mo sa tindahan, pangutana mo kay Pokeball presyon na ron. Gikan kang Pretsi Boy Egia James. Sir, murihab mog adik sa gugma. Yaw. Di man na marihab dong kay dili man ako walay intervention na ang gugma. Mapugnan pa baha nung ka ang gugma. So gina way rehabilitation na. Kang Manil Hope Bosque. Unsaon pagpugong sa gugma sir? Ayo nagpugngi kay sa ginaingon ko na mapugnan pa baha nung ka ang gugma. Ayaw pugni na kay magkasakit kasi kasing-kasing ba? Delikado na. Ayaw pugni. Ibuga na. Pwede iutot na lang na. Iutot. Kang RJD Pandak. Kuyawag pilido yung Pandak. Oy, Pandak. Sir, kadtong ulitaw pa ka sa una. Pila ka babae imong gipaasa. Kuya. Mura gwapo kay gipaasa. Mura gwapo. Di tinuod lang gwapo-gwapuhon ko sa una ba? Gwapuhon ko gamay sa una. Pero wala akong nagpaasa. Ako silang prangkahan nga. Wa sila kaugmaon sa kuha. Wa sila pag-asa. Ako sa sultihan. Gigang Alvin Louie Ang. Sir, naka-encounter na baka nagiaswang ka sa igsoon o relative sa imong gipangdakop. Naka-encounter ko aswang sa una, gamay pa ko. Kung mamasong ko sa una dito sa kuwan, baka dito mamasong ko ka ng kagang. Kadlaw mo na, mong bisitahon ang pasong kung nanay nisulod ka kagang. Nga, pagpaingon na mo dito, gidala kong sulo, na inigawas nga ka ng white lady daw. Aswang, tigulang nga, muragalutaw. Mao to ikuan ako, first encounter sa aswang, bro, kanang gipang dakop. Hadlok siguro sila, aswang nun ko, kay basig, asta sila akong dakpon. Kanang aswang, usasan ako ng aswang, mag-aswang-aswang na, pusasan ako na, kulong ako na. Bigang kang Brian Martinez. Sir, unsa
na rare Pokemon imo nakuha karong adlaw. Pokemon. Ako anak may gadua-dua na Pokemon na ako kay ko mago kanang class of clan mago. Class of clan akong duwa. Ang taas na akong level ba. Dako na ko gasto ba. Sige palit og gym. Sunod, gikan kang Carl Cosme de la Serna. Sir, igsuon mong darak sa WWE. Pagumangko na ko na. Pagumangko na ko na. Gikan kang LJ Villamero Otadoy. Hi General, as lang ko kung asa taman ang imong buhok sa una. Katubitong naa pa kay buhok sir. Kay gusto kong na ako imaginon. Salamat. Ay taas yung buhok diri sa una oh. Diri kutob hinudong katong panahon pa ni high school ko sikat si John Travolta katong staying alive. Gikan kang Tian General Bato. Nganong blackboard tawag sa blackboard nga green mana? Kumpiyansa ka dong. Gamay po ko sa una elementary ko. Ang blackboard na black yun, dili green. Black din na sa una. Kanang murag dark green. Very dark pero wala siya. Black yun, black na naon. Siguro nag-evolve lang na nagdugay na himong green. Pero blackboard niya tawag ko sa una. Kaya black din siya. Dapat to sa una linya-linya para masundan ang imuhang sulat, ma-align imong sulat. Ang gikan kang Mark Brian Onico. Kung makita nimo si Darna, insaon nimo siya, inig mo siya git na siya og ding ang bato. Ding! Ang bato! Na, saan niya pagtulon nako kadako makay ko. Di ko niya matulon. Siya'y akong tulon. Si Darna akong tulon. Dili ako. Gikan kang Maripe Labaho. Sir, nganong mas hayag pa imong agtang kaysa akong kaugmaon. Paita. Grabe. Ngit-ngit imong kaugmaon nga atay. Wala ayaw kagulan na kaugmaon nimo kay God will provide. Basta ikaw maningkamot lang ka. Maningkamot lang tanan-tanay kaugmaon. Ako din nagtubo din ka nga nagdahom ko nga mahimo kong chipinpe. Ha? Wala. Una-una na ko sa una kung si Maruhas man ni Dao baga presidente. Ngit-ngit pasal kitran ako kaugmaon dong. Ngit-ngit pasal kitran. Busa karon kini Dao ba si Duterte nihayag. Nihayag ako kaugmaon, di ba? Tanawara. After the storm, the sun will shine. Ana. Gikan kang Lady Chang. Sir, unsaon pagkahibalo kung nakaligo na ba ang upaw? Kansa ka day, ako di sa bag-upaw ni, gisyampuhan ako ni. Aligo ko ni shampoo. So pag makita ni mo nga limpyo na kong ulo, hapsay na, nakaligo na ko na, kaya nag-shampoo na ko. Gikan kang Ginggang. Wala ko'y pangutana sir. Wala ko'y pangutana, magawa mo ko'y pangutana. Wala ko'y pangutana sir. Naara ko'y secret ibulgar. Si mama, na-i-crush ni mo. Rigas ko siya mong mama. Rigas ko siya mong mama. Tingnan siya, crush mo na ko siya. Tingnan mo.